atin magbakiro ng kalabaw eh. Anak ka magbakiro ka ng kanding, baka o mana bakiro. Eh sa ila lain ka ng bakiro. Ano sa kanila yan, yung bakiro. Dili man makasulti sa San Lorenzo Ruiz kasi si Father San Lorenzo isa man siyang nagmisyon sa country nila sa Japan. Gilumsan kaya di man makatugan sa ilang pangutana namatay si Lorenzo Ruiz. Kung asa siya gilumsan na atabay, gihimo nila ng holy water. Tapos may lungag diyan na may apak. Ang apak noon parang tunog ni Senyor Santo Niño. Maliit lang na po. Ay mauna siguro di ang footprint in the sand. Kasi gamay man. Di ingon po dayon espiritu. Hindi yan. Dalawa yun. Kaliwa kanan. Kasi syudad yun na missing. Syudad na missing. Ay hindi pa pala ito. Ano ito? Di, paa naman yan. Paa ng bata. Hindi yan. Sign lang yan. Sign. Uy, sa Pilipinas. Uy. Sabi ng mga kasama ko. Ay. Day. Nabuang ka? Okay. Mga Bisaya man pud me. Sana. Nabuang ka day? Nakay ka istorya ikaw ra isa? Kung istorya na kung Ginoo, paghilom mo diha. Sana. Uban ni me. Pamati mo para makadungog mo sa puso sa dito. Hindi sila makadungog. Ako ra mao gid ang papation. Wala dito sa Pilipinas kay dili na. Naman. Uli dito sa bansang Pilipinas. Para sa lupa. Ani ako ang misyon. Unya ay nagsugod ko sa misyon. Kuan man. At ko sa Japan. Ay sa wala ra magtuig ang kanang isa ka tuig daghan kung nahimo pagka 1986 kay magkudita na 1986 mauna ba to 1986 mauna na 86 uli na ko sa bansang Pilipinas na uli naman ko sa Ginoo sa bansang Pilipinas. Unya na nato ni ikuan kay mag-istorya sa ta. Disir na punta magsugilanon dito sa Ginoo. Kay base mo direct ako nya minsan pihanan ni nag-direct. Gilanon o sa misyon. Ani sa ko uli sa Pilipinas. Pag uli na ko din sa Pilipinas, ganyang sige para walay patibok na mahita ko may sugo sa Ginoo. Pero disira ako nung lakaw panahon pagsulod ko sa kanya dito sa ako sa mother spiritual na lagaw sa una naman nutulo ang luha ng ano yung larawan yung mother perpetual pero nakakuan man na siya kanang na may salamin. Yung kung anong matulo man ang iba na larawan ka man siya. Na ginanon ko na lang ang kamay ko sa salamin. Kay mutulo man, tingko ano kayang ipahiwati. Siyempre, ako naman, tumulo din ang luha. Siyempre, nadala ako sa, yung mamamiri, nadadala ako.
beautician ako. Ipa-eskwela ako sa akong iyaan og kuan, nursing. Pero wala ko eskwela dito sa eskwela ng nursing. Ay, unong katuig ang nursing. Di mo lang ko unong kabulan. Adto ko ng eskwela sa Uryos kay naa may opisina. Sabot nami sa mga kabulbig man. Ito magsaba na ako dili ka sa imo eskwela sa inyo eskwela. Dili ko sa kuan opisina. Ang unong katuig ko katuig bulan. Di mo magsaba ha kay isa ra man among gipuy-an mga kuan man kabulbig. Kuya mingon ay mo. Dali diri day kay mag-review ta kay natay exam ugma. Kunyari ra na ha kay aroy ang akong iyaan makasab-an ko. Uday graduate ka. Ay ano man kabulan. Oh, tapos magdala man kag imuhang parluran, imuhang pagwapahan, facial, manicure. Katong ako ang gidala nangulitaw sa ako. Nangulitaw. Unya, niingon man ang Ginoo, pangitaa ang pangalan na Ernesto, maunay imuhang kaparehas. Unya nangulitaw Ernesto man. Di mo to akong gidala nga. Kuan bali manicure na. Lahat daliri nagkasamad-samad. Oh, di gupitan ang dunggan na kuan nagupit sa kuan gunting. Kay wala pa man ang ano ba yan, yung electric. Oh, wala pa to kuryente. Sus, nagdugo na dire. Ang mga kamot puro na samad-samad. Siyempre, mau pa man to. Ana nag-practice man ka. Kung dili ko makagraduate mo, bahal ko sa pili sa uno. Dala na pod, dala. Mangita na sa kong kitsa itong amiga. Mau na to buhaton ako model. Diyan ako napasar na. Kasi, uwa na nako ni Piri. Kunyari lang ni Piri. Mga, lang na buwapa na. Tapos, na. Check na, di 100% na. Piri ko na. Hindi mahirap sa una mag-aral ng professional. Hindi basta-basta. Kuno, si Buho, kuan lang, roll lang ka ng corner. O, di na mag-commit corner. Herdo, tapos special make up. Dugay ka man mahuman, at least para mo pasar ka. Kanina, graduate na ako sa pagka-professional. Kaya ako na ay sa magulagaw sa kay ang Surigao sa una, Manila, pila may bleeding 175 katong William Lines. Ano yun? Kasi ano yun na barko? William Lines. Sakay ko ana sa barko. Nahimong parlor. Ang barko. Ay, daghan ka ay kwarta. O kauban ako tong akong kaubanan sa parlor na si Lipod. Sus, at kita sa Mandaluyong. Hindi Mandaluyong ng mga siraulo ha. Dito Mandaluyong. Asa mi na napasok. Katong taga Surigao po. Taga Sur sila. At kandat. At siya. Surigao nun. Ang ilang parlor, Cinderella Salon. Mga artista. Mga artista. Hangtod ako na customer na ako si Bibit Ortiza. Bisaya na ako. Kato si Bibit. Scriptwriter ko. Haon ako artista. Ibutang nila ako sa Jan at Marcia. Na basura ko na, magkalkal ka lang ng basura, pero butangan rato Jollibee, pero bago na basura ko, butangan lang papel sa papel. Daw nga ako ang papel, nagkaamos-amos, pero mga make-up to, make-up. Di-training na ko nila. Mag-shooting na sa Jan and Marcia. Tapos muagi si Dulpe o Sinida, makitaan nga ako nangalkal, kay shooting man to. Tapos, ang kaon ko daw, hakop. Para magkamuritsing. Maritsing ang naong. Ampunon ako ni Dulpe. Maging igsuon ako ni Maricel Soriano. O, diya na sa pelikula. Sus, ang nangyayari. Nakita po. Naingon man. Kung
kung bana mo'y nagguba sa ako ang kuan. Kagwapa. O kagwapa. Di pa siya nay para nindot ang istorya. Tinuod na. Sus, kanang baklis-baklis nga isa ra kawit diri para lungir ako pagpana gidalaga pa man ka. Kanina nahitabuan ni mo na ang Ginoo. Mamili ka. Mag-artista ka o ang akong kasuguan. Sabi ko, pasamang ka ako ani. Kung mag-artista ko, na ako'y kwarta. Kung subuon ko sa Ginoo, wa ko'y kwarta. Kay sugo man to. Di niingon po